Belum dia go. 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 May gabi kanatong tanan. Una sa tanan diha sa tong igsuon sa Maryland, Cardinal Ambrosio Rizani. O sa iyang asawa, sa iyang mga anak, sa iyang mga igsuon. Gani dinhi sa Pilipinas, diha sa Bohol, sa tanan nga mga Rizani family, mayong gabi kaninyong tanan. Diha sa Antique kay Bishop Arturo Amaba, ato yung nakita ang iyang mainiton ng mga tubag isip pribatal sa mga pangutana nga wala na sa ron niya dunay mga pangutana nga panginsulto na lang o panamas-tamas nga pangutana. Salamat sa tanan nga mga bishop o kardinal nga nanlimpasog pag depend sa atong tahas kay mao kani ang atong buhat dinis kalibutan. Kanang giingon sa Juan kapitulo 16:13 nga ang Dios magpadala og manlalaban. Kanang manlalaban ana ang kita nga iyang gisangunan mo nay manlalaban. Ay una sa tanan, ato sang sabton, nganong manlalaban man ang ipadala. No? Kung atong naon-naon, tagaan atong kinabuhi ng istoryaha, dili na patawag nga manlalaban kung walay labanan. Nakit siya'y labanan. Kung doon ay labanan, doon na siya'y i-depend sa tupana siya'y kaaway. So it is regarding sa belief sa atong Ginoong Jesucristo. Sa to pa ining panahon na moabot ang espiritu sa kamatuoran nga ang ihapong kaaway mga magsasangyaw rapod nga pareha niya. Masaman yoy kamatuoran ani nga atong mahatagan o basihan nga kaning mahimong kaaway sa atong Kristo pagpalit kanila pong magsasangyaw tungod kay pagikan ni Kristo sa Israel daghan ang mga butang nga iyang buluhaton karong panahon nga wala kini itugan niya sa mga apostoles. Wala may lain isunod na propeta gikan sa mga apostol. Ang isunod ito mga pare naman. Sa to pa kung mismo ang mga apostoles wala tungani ni Kristo sa mga sikreto sa panahon, ang nagsunod niya ng mga pare wala na po na kalibutan. Ug labaw sa tanan bisan patuod nga niabot og bilyon nga mga pastor sa tibuok kalibutan, wag na sila masayo sa kamatuoran. O kanang kamatuoran nahimo kanang tinago before ang adlaw ni before ang adlaw sa pagpadayag anang gitawag og espiritu sa kamatuoran. Nahimo nang tinago. Kay unsa may atong basihan? O sige, atong ihatag ang basihan. Before sa mga adlaw sa atong Ginoong Jesucristo, kadtong ilang gisangyaw sa mga apostol, kauban ni Ginoong Hesus, tinago to sa daan tuhon. Ang mga propeta mo'y gitahasan sa panagna sa Ginoo, sa kalihukan sa aktual sa atong Ginoong Jesucristo, wala sila makahatag og complete detail. Nga kanang Ginoo mugwa nya ang ngalan na Hesus adto na sa Bethlehem matao ana sa 12 ka apostoles anak na siya ni Jose o ni Maria na panday na pobre wala nagsulti ana ito lang gipahibalos mga apostoles sa mga propeta sa ni Isaias din siya
Alam ka nato ang usa ka batang lalaki matao ug ang kagamhanan igatungtong siya kabaga. Siya pagkatawgon nga amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait, munay iyang ngalan. Daghang mga propeta ang katagnan nga dunay Misayas na ipakatao sama ni propeta Daniel. Katod pa niya kapituan ka semana may tagalibabaw sa imong katauhan o sa imong walang syudad sa pagtapos sa mga sala, pagpasulod sa walay katapusan, pagkamatarong, pagmatuod sa pananaw ng panagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Bosa, ibalik sabta, pagula sa sugo, pagpahili o pagtukod sa Jerusalem. Alang sa Misayas, ang prinsipe, mapito ka semana. Ora ni sa explanation. Wala magtugan ang mga propeta nga anang tuwiga, matao ni siya, magagitan ni Jose o ni Maria, pobre ni nga tao, pagbantay mo ani, kunya ngalan na ni Jesus, wala. Mao nga, pagwa sa atong Ginoong Jesucristo, tinago itong iyang mga adlaw, batok ni atong mga high priest, atong mga pare nga maoy, nagbaton, maoy naghawid sa tugon sa Dios, gikan pa sa panahon ni Moses. Wato sila kalibutan. Wato sila kalibutan, anak. Wato sila kasinatian. Mao nga, alam nila, atong mga buhatan na himotong tinago sa mga saserdote, ug labaw nga nahimotong tinago batok sa tanan ng mga kababayan niyang mga Hudyo, mga Israelitas, nahimotong tinago. Unang ingon si Jesucristo sa Matthew 3:11, kaninyo, katong mga 12, gitugot ang pagkahibalo sa mga tinago sa kingharian. Apan kanila nga naa sa gawas, kinsa nga gawas ang ipasabot, katong dili niya kauban sa panon. Kini gitago. Busa dinhi sa kalibutan, masabot na to, nga dunay gitugutan ug dunay pay wala tuguti. Sama ni atong mga parisyo, mga eskriba, mga pare, sila naghawid sa tugon sa Ginoo. Naa nila ang Ark of Covenant. Sila tong mga saserdote nga tradisyon gikan ni Aaron. Pero di ay, finally, wala sila tuguti nga mahibalo sa tinago. Insay mahibalo, insay gitugutan. Matod pa sa atong Ginoong Jesucristo, ang mga mananagara at turang mga inusinting tao nga dito din taon kapiyalan nila tanawon. Mga tao nga di katuuhan, mao'y gipiyalan day. Mapantoy nahimong apostoles ni Jesus, kung mauto ang giingon niya, kaninyo gitugot ang pagkasayon. The same way, sa pagkayag sa atong Ginoong Jesucristo, wala na yung propeta na misunod. Gawa sa atong mga apostoles. Unya, ang atong mga apostoles, wala atong tungkanin ni Kristo, mahitungod sa atong kapanahonan karon. Atong basahon ang buhat 1 sa 7. Atong basahon ang buhat 1 sa 7. Muna nga, magbantay kita. Kay mubuha man ang espiritu sa kamaturan, magsasangyaw na. Kunya, dili na lang ta manghilabot ang muglim. Ni Clement Sigibuloy, na siya kuno, ay di ta manghilabot, kay makasala man tag manghilabot ta. Buhat man tag ato. Ay lumba man yung kalimutan mo, lumba man eh. Nagtumog yun yung lumba. Nga, giingon man diha nga, kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron mo makaagaw sa mong purong-purong, di na di mong agaw sa imong purong-purong. Mga lumba ng kalibutan. Karon, atong basahon ang buhat 1, 6 o 7. O kunya sa nagkatigom sila, gipangutana siya, si Jesus, nila nga nagingon, Ginoo, nini bang panahon na karon, igapahimuli mo ang gingharian ngadto sa Israel. Kung sabay tubag ni Jesus, og siya mitubag kanila, dili itugop kaninyo ang pagkasayon sa mga panahon, kita mo, o mga kahigayunan nga gitudlo samahan
pinaagi sa iyang kaugalingong kagaon. So bisan ang mga apostolis, dili pa nato hukman nga perfect na to alama para maluwas na ta. No? Kung ayuhon lang nato ni paminsar nga di lang nato gamiton ang atong pagka-agas kong iniskulangan, no? Atong lang dawaton ba kung unsay Tinuod. Kung ako'y paistoryahon ani, kadtong mga apostoles, dili dito sila sapat para maluwas ang kalibutan. Kaya wow, may apostoles nga nagtugaan kung kanusa ang adlaw ug takna nga si Kristo mubalik kung saan tuig na. Sa wala pa mo kayab si Kristo, gisulti niya sa Matthew 24:36. Apan sa mga adlaw ug takna, walay bisan kinsa nga nasayon. Bisan pa ang manulunda sa langit, bisan ang naggawas sa maanlaman. Nya kinsa man kuno mga apostoles ang nagsulti ani nga moabot si Kristo Hesus anang takna, anang tuiga, anang bulana, anang dapita, dias dapita mo ni wala. Mga para nako dili pa nato sapat nga basihan para sa atong kaluwasan ang mga apostolis. Bisan kaning Bible dili pa ni kumpleto. Ang atong bantayan ani kung moabot ka ng bisaad nga espiritus ka matuuran, nga giingon nga mo'y magtultol ka na to. So, klaro kayo nga nag siya itultol. O kining itultol niya, natural, wala din sa uban. Wala po nis mga apostoles. Kaya kung napanis mga apostoles, ato pa matultol sa mga apostoles, yang ikatutlo sa mga nagsunod niyang mga pare. O sa pa may isultis ka matuuran nga itultol kung natultol na sa mga apostoles. Isira mo kayo mo. Kinanglan mo ni nga naatay sa labutan ba nga. Not only nga ang atong rambatan ay atong papasahon, kung dili, naputay timbang-timbang gamay po. Kunya, magbantay ta kay daghan mang moangko na ng espiritus na matuuran. O ba rin, nangamatay naman. Ang among Pangulo, mo ito espiritus na matuuran. Ay nagkasuko niya. Ano masuko man ta, moangko na sila. Nga kanang tinuod ani, mulang boss. Ang kalampusan na to, gobyerno ni Kristo. Kay musugot pag sa dili, mudawat pag sa dili, si Kristo muhari ipon ka na itong tao. Matto dinis Matthew 21, pinadayag 21:3, ako magapuyo ipon kanila, ug sila mahimo nga akong katawhan, ug ako mahimo nga ilang Dios. Muna ato ang bandayan. Kanang mupuyong ipon sa mga tao, buhi, alang-alang po, mupuyong ipon kanila, ang ospantiyon. Ay, inyo ng pagtuo. Kung mo inyong pagtuo na, nga, kanang giingon nga ako, magapuyong ipon kanila, pero to sa sulod sa pantiyon, inyo to. Pero sa may korek buhi, kay ako mahimo nga ilang Diyos, ug sila mahimo nga akong katawhan. Mo ni atong bantayan. Dili ang masuko. Si Kibuloy, ang kuno si Kibuloy nga iyahaning kalibutan. Ay no masuko man ta. Istorya naman ng Kibuloy, wala po kagapusaw, ako ka mga buhis ni Kibuloy. Mutuo lang po nga si Kibuloy muna itag-iya sa akong yuta, kung maabot si Kibuloy ito, mga iyo na og buhis. Awa, man gani mga iyo si Kibuloy og buhis ninyo, yung masuko na mo. Ingno na dahil ninyo nga propetang pagkakon, kunya simba ko pito kalawon. Napagintay simba ko, napigipito kalawon. Ang Ginoo musulod niya ng Kibuloy. Kay manimalos ang Ginoo sa tanang mga dautan. At ito manimalos sa taong itamay. Di man na musulod atong tao na kusog mo tamay. Di, maulawan ta nga magtamay. Muna nga akong tambag, di ta kayo maghinabot. Kung doon ay magsangyaw, sangyaw mo. Kay ato ning kitaon sa ending. No? Kitaon nato ni sa ending, kunya kaning atong pagtugan sa kalibutan, mutugan mo kita. Kay sama aning ang trabaho man gud aning Dios nga Amahan magud pa ni Kristo, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o kapanahonan. Kinsa may gitugutan kanang gisaad nagiingon espiritu sa kamatuoran. Kanya alang-alang mo po ni dili ni tao. No? Nga siya, giingon man, siya magasulti. Dili siya ang kaugalingon, ina siya lawas. Kaya di man matawag kaugalingon, o kay makita. Para nako.
Og naapoy inyong hunang-huna nga, matawag man ang kaugalingon, sa way lawas. Di inyo po na. Pero pamatod na ikono ninyo, nga nasa kaugalingon, huwag mo kakita sa kanino. Kinsa man kunong bulok ang tao karon maingon nga nasa kaugalingon, pero sa kanino, wa kay makita. Para nako, kanang iyong kay pagkaugalingon, na kay makita ang anino niya. Meaning, na kay personal body nga makita. Siya, hindi magasulti sa iyang kaugalingong pagpulutan. Hinunua ang madungog niya samahan ang iyang igasulti kaninyo. Sato pa, nagidiktasyon. No? Naay diktasyon. Ngunit atong bantayan, kay masilo niya o kaning tao nga, gitulisok na to, naon niya na diktasyon. Daghan mang yung lagang muna na. Pero una sa tanan, doon na tayo mga ilhanan. Kay, mabitaw nga doon na tayo pangitaon. Unang pangitaon na to, ang gingharian sa Diyos. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unsa may interpretasyon sa umanan ng mga pundo, sa mga born again, sa mga protestante, unahon puno nato ang Ginoo, usa ang negosyo. Unsay mo pasabot, musimba sa ka, unahon na itong alagad ng Ginoo, usa ang atong negosyo, usa ka magtrabaho, o kung sa'y trabaho na to. Seek ye first the kingdom of God. Ila ko na. Pero ang atong istorya hunay, pero seek ye first the kingdom of God. First of all, what is the kingdom of God? Kay base nun niya, huwag ka kasabot kung sa'y kingdom of God, o saan yung pagpangita. Sa Marcos 10:15, ingon, whoever shall not receive the kingdom of God as a child, he cannot enter thereof. Bisan kinsa nga dili mudawat sa gingharian sa Dios, ingon sa dinawatan sa gamay bata, dili siya makasulod. Iyang pangutana, usaha man nimo pagdawat, wa mo ka kasabot. O niya, nagpataka lang mo pagdawat, kanya imong gidawat tipod mao, ituluray na sa binuhatan, sa buhat wala, daghan mga palisin siya na. O magani nga naidaghang nagpalisin siya, kingdom of God. Kaya hisulat ng gurga, hindi mo dawat ang kingdom of God, di kasulod. O di ka palisin siya. At to kasuling nasod, na nakalisin siya kingdom of God dito sa Amerika. Ari ka sa Pilipinas, na po yung kingdom of God dito sa Pilipinas. Pero what is the reality ng kingdom of God? Kanang kingdom of God, aron ta makasabot o what is kingdom of God, bubalik ta sa panahon. Sa ang Diyos, gagama pag-kingdom. Dili kay mo dito ka ng kingdom of God, mo pa kakasabot o kung sa to'y gigama sa Diyos na kingdom. Tanawa, ngunit tinood ha, pagpanggawas na sa mga Israelita sa Ehipto, sa ikatulo ka bulan, gikan silang pagbuha, niabot sila sa bukid sa Sinai. Sa ikatulo ka adlaw, gikan sa ilang pag-abot, ang Diyos nagtawag ni Moises dito kinatuktukan sa bungtod sa Sinai, diha sa panganon. Unya, nisunod si Moises kauban sa Diyos. Kung ang Diyos lingon kanya, sultihi ang mga tao. At basahon sa Exodo 19, Kapitulo 5, na yun, lapos na sa 6. Anak tamo, kunay, sangyaw nga, di ba, sa bulan na ito, lipat-lipat, kaya rin nung tinood, kita rin yung tinood. Ay, atong yung tanahon, palihupon din natin yung huna-huna sa mga tao. Maminaw na to. Sa ikatulo ka bulan, human ang mga anak sa Israel, makagula, gikan sa yuta sa Ehipto, niadto mong adlaw, mindangat sila sa kamingawan sa Sinai. O sa nakalakaw sila gikan sa Refidim, o miabot sila sa kamingawan sa Sinai, may pahamutang sila sa kamingawan, o dito ang Israel may pahaluna sa tubangan sa bukid. O si Moises mitungas ngadto sa Dios, o ang Dios nagtawag kaniya gikan sa bukid nga nag-ingon, sa ingon ini, ikaw magapamulong sa panimalay ni Jacob, o sultihi ang mga anak sa Israel. Kamo na nagpakakita sa gibuhat ko sa mga ituhanon, o giyon sa ko pagpadala kamo sa ibabaw sa mga pako sa mga gila, o gidala ko kamo, nganhi ka nako. Busa, 5. Karon, kung kamo magapatalinho gayon sa akong tingo, isa ni nga kamo,
katong panon nga nanggula. Tanan nga panon, tibuok nga panon katong mga Israelitas, nga Hudyo. O magabantay kamo sa akong tugon, kato sila. Nang kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi, gikan sa kinataliwan-an sa tanang mga katawhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. 6. Kung alang kanako sa Dios, kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga gipamulong mo sa mga anak sa Israel. So dili isot sakto nga mayong gali ka og gingharian sa Dios ang gakumpos ana sa sulod mga saserdote. Muna gitawag og kingdom of priest. No? Kingdom of priest. Ingon siya, alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote. Ye shall be unto me a kingdom of priest and a holy nation. So what is, kung saan realidad sa kingdom of God? Kingdom of God is a kingdom of priest. Ug never nahitabo nga mabasa nato diri nga ang Dios gatukod og kingdom of God. Asa mabasa nato? Nangatay mabasa nga ipapangita ang gingharian, ang kingdom, pero wa tay mabasa nga nagtukod sa kingdom. Asa man? Ihatag mo ninyong sitas, basig ka mo naibalo, ako wala. Kaya tumasahod. Wala kay mabasa nga nagtukod ang Dios og kingdom of God. Ang gitukod sa Ginoo diri kingdom of priest. Katong tibuok panon sa mga tao nga nangguwa sa Ehipto, kingdom of priest ko sila. Understood nga, alam ka na kung kamo mahimong gingharian, natural, kingdom of God to. Mga kanang kingdom of God, mauna ang kingdom of priest. Muna'y una na itong sabton. Muna'y unang sabton. What is the kingdom of God? Kingdom of God is a kingdom of priest. What is a kingdom of priest? Kingdom of priest is a kingdom of God. Now, muna na, sabawan na nato na. Diya sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 34, dumuol kamong kanako, kamong tanan nga gikabaw, no? Yan siya. Dumuol kamong kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gipugatan. Dumuol kamong kanako. No, tumasahon 25, 34. Sa Mateo. Ay kanin talagsa na nato magamit ng sitas. Sapat ka matuod, nagaingon ako kaninyo. 25:34. O ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa kong amahan. Panunda ninyo ang gingharian. O sa'y panundon? Gingharian nga gitagana alang kaninyong sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So unsa may gitagana diri sukad pa sa pagkatukod? Gingharian. May nang magasabog kita nga way ni paglipat. Unsay gitagana? Kinsay gitaganaan? Ang mga anak ni Israel, ang mga anak ni Abraham. Panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyong sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Naanay gitagana ang Dios nga usa ka gingharian. Ang gitaganaan ang mga anak ni Abraham. Unya sa dihang ligwa nga. Unsay title? Gingharian sa mga saserdote. Ye shall be unto me a kingdom of priests. Muna'y realidad ba? Muna'y tinuod ba? Unya, kinsa nga mga saserdote ang gihimuan ni sa Dios sa sinugdan, gikan kani sa laray ni Levi kay didto ni Aaron. Kining mga kaliwatanan ni Levi mao kani ang mga saserdote nga una sa kingdom of priest. Ngunit una silang gipahimutan apa nagpakasala. Wala sila makatuman o hinungdan nga nahimong tinamay sa mga tao karon ang kasuguan o kamalauran sa Dios. Daghanan mga protestante
nga mupamay sa kabalauran kay tungod aning mga saserdotiha nga wala makatuman. Mao nga giilisdan dito sa laray ni Juda. Ug ang pangulo dito dili na si Aaron kundi si Jesucristo na. So unsa may gialisdan ang mga saserdote. Pero the same way is kingdom of priest lang yapon. Mao nga sumalas pinadayang kapitulo 20 bersikulo 6 unsay gisulti. Bulahan o balaan ang tao nga makaambi sa naunang pagkabanaw. Sa mga tao ini ang ikaduhang kamatayon, walay gahom sa pagbuot kanila. Hinununga, mahimo silang mga saserdote. O di ba? Saserdote gyapon ni Kristo, dili na ni Aaron, dili na ni Moises, dili na ni Levi. Mahimo silang mga saserdote ni Kristo. Mahimo silang mga saserdote sa Dios ug ni Kristo. Ug sila magahari uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. Munang gilisdan tong saserdotiha. Ug ang gipuli ato nga banay mao ang banay ni Juda. Munang ingin anak mo na tinuod. No? Karon nagtukod ba ang Dios og lain nga tinuuhan? Gawa sa kingdom of praise? Wala gyud. Nga naman, mora to'y gibalhin sa atong Ginoong Jesucristo. Mabasa nato sa Mateo 21:42-43. Busa sultihan ko kamo matod pa ni Kristo. Ang gingharian sa Dios. Unsa ang gingharian sa Dios? Kingdom of praise. Pagakuhaon gikan kaninyo. Kinsay gihatagan ng kingdom of praise? Ang mga Israelitas. Ye shall be unto me a kingdom of praise. You shall be unto me a kingdom of praise. Gikuha. Pagakuhaon gikan kaninyo. Unsa man tong gikuha? Kingdom of praise lang gihapon. O gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. So wala na sa Israel ang kingdom of praise, pero wala na wala. Kay gibalhin man sa usa ka nasod. Ay never man nga ang Diyos nagtukod og gingharian kingdom of God. Be, basahin ko ninyo. Si Solomon milingkod sa gingharian sa Diyos, pero kanang gingharian na sa Diyos, mao man to sa kingdom of praise. Si David, kingdom of praise man to. Kung nga kanang kingdom of praise o kingdom of God, the same. Usara. Ang kingdom of God, karon, ang kingdom of praise, karon gibalhin sa usa ka nasod. Unsa man to gibalhin? Ang kingdom of praise, which is kingdom of God. Kung kung doon na may kingdom of God, dapat kingdom of praise na. Kung doon na may kingdom of praise, dapat kingdom of God na. Unya, puro sila mga pare. Diya sa sulod. No? Kung ayuhon din na tunay kay, ang kaluwasan nakasalalay man isang yaw. Unya, kitang naminaw, di kita kamao mo, realize. Isa may inutil ang atong kalag. Kung ang atong kinabuhi. Karon, why lipat-lipat na sanyaw? Transparent kayo. Gihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga nini. Karon kay gihatag man to, dili naman Israel, nasod man na may mga tao mamuyo diha. Unsay preparasyon ni Ginoong Jesucristo? Whoever shall not receive ang dili mo dawat sa gingharian sa mga saserdote, dili kasulod. Ang dili ko mo dawat, dili kasulod. Mao nga kanang nasod nga gihatagan anak, kinahanglan di mo dawat aron makasulod. Sayo naman ni sabtun kung ato lang sabtun. Dili man ta magbasis titulo. Kaya mag-unsa man ang titulo, niya wala na diha. Daghan kayong gatutok-tukor na. Isa pa. Una yung gingon nga, kung saan man mo pagdawat, huwag ka kasabot. Kung usay dawaton.
no? Kung saan mo pagdawa, uwa ka kasabot kung saan ang kingdom of God or kingdom of Christ. So, kung sa may insaktong competition, sayo ka istanan. Purting pagkasayaw na, i-share nyo kayo. Kay kanang pagbuwa na, naipanahon wala. Naipanahon. Kay bisan ang pagbuwa ni Kristo sa una, dunay panahon. Dunay kapanahonan. Wala mahusay sa mga saserdote. Atong basahon ang Lucas 12:56 mga parisyon no, katong mga eskriba, katong mga saserdote, mga pare na diha sa line up ni Aaron. Atong basahon na og siya mingon usab sa mga panon sa katawhan. Ini kakita ninyo dagom nga muutbo sa kasadpan, dagom ang muutbo. Kamo moingon diha adunay ulan nga kaliabot. O di ba? Mao ni siya daghan mang maniid ani no, bisan kitang mga tao diri sa yuta, ang atong tanawon dagom ra. Pag muutbo kanang dagom, ingon na nga kani ulan bantay mo kay muulan unsay tupag sa atong Ginoo insya o kini mahitabo tuod mahitabo na tinuod yun no o kini kakita ninyo sa habagat nga muhuros o akong amahan kusog ani kamo moingon moabot ang nag-alagiti nga kainit o kini mahitabo tuod tinuod na kamao sila mubasa ay akong amahan sa una basta muhuros na ngain. Ingon na kaning hangina. Tig-init na ni. Unang kamao sila muhubad sa dagway. Mao pud ni ang mga Hudyo sa una, mga Israelita, atong mga saserdote. Kunya, atong ipadayon, o sa gisulti ni Kristo, mga maot, hinganlanig mga maot, katong matong anak, makamaot-tuod kamong muhubad sa dagway, sa kayutaan, o sa kalangitan, apan nganong dili man kamo makamaumuhubad sa kapanahonan karon. Munang naay kapanahonan, nga dili mahubad, sa usa ka magsasangyaw, line up siya sa mga maot. Munang kung ang imong pagka magsasangyaw inisyuta, puro ra kapitulo, bersikulo. Pag pangutanas panahon, di ka katubang. Nanay hukom ang Bible. O ang gahukom dili ako, ang atong Ginoong Jesucristo, mga maot kamo. Dili na lang tapatagad-tagad sangyaw. No? Di tapatagad-taga. Mabitaw nga, atanawa. Kung doon ay magsangyaw anang adlaw ug takna, ingnon po na ning mga tao nga, doon ako, tapatagad-taga lang, gabot-buot. Kunya kay namin ay sulat diha. Nga ipadala nga espiritu nga magtultol ka nato sa tibuok kamaturan. Paingog tibuok, apekto dito kato wala wala itugaan sa atong Ginoong Jesucristo sa unang panahon. Bisan ngadto sa mga apostoles wala katugaan, itugaan gid anang panahon na. Kanang gitahasan na itugaan niya. Unya pagwa nato ingnon lang nato nga nagbuot-buot. No? Inigwa lang tawhan na mingon lang gabot-buot, dili oy. Observe first. We must observe first. Atong obserbahan, hindi na pwede mo judge. Pinita mo na ni sa ulas panahon ni Noe. Panahon ni Noe, hukom-hukom man sila nga, tanawa. Hindi tao ba na, tungod siya katigulang, yanguang muna. Kaya nga naman, kinsa ko'y taong saktong pamuot nga magbuhat kag arka, tuas kinatungan sa dako kayong bukid, kay kuno na ilunok, unya parte hinong inita. Nang likyang yutas kainit. Dapat unta si Noe magbuhat mo og arka adto sa dagat. To ang hinos taliwalas-las ang perti bukira. Nga naman to? Aron bugal-bugalan siya sa mga tao.
Kung dili na pwede mo hukom ta diha, ang ato diha magsubaybay ka, mangiid ta. Kung kani mga gisulti ani, mahitabo ba diha? Sama nang atong singgit karon nga si Kristo magkiguban pagbalik sa mga 12 sa 2033 bulan sa Abib. Mapaputoy mo malaton. Daw ba naman ang ginuuro na to? Daw ba naman? Pag-abot na, ilang hunang-huna nga, bubalik, malusot mo na sa pangano, magbuntag na sila binantay. Be, tanaw na ito ni mga tapan na be, 2033 na, tanaw na itong mabuak mo ng pangano diya, din, mukilat-kilat, ay itong bubuan na si Jesus. Hindi, oy, feeling mo na. Nga naman, sa unang panahon sa pagbuwa sa Panginoong si Kristo, yung buwa sa pangano, kilat-kilat? Wala. Sa diha nga si Kristo nag-inom sa bino kauban sa mga 12, nagtipak-tipak sa tinapay, ikan sa dito sa langit, sa pangano? Wala. Wa gani makasabot ang mga tao nganong gibuhat ni Jesus. Wa gani kasabot ang mga Israelitas, ang mga Parisyo nganong gibuhat ni Jesus. Nga dito sa laing balay na gitaon. Wala sila kasabot ngano nga ang duha ka tulisan gibani ang bukog iya wala. Wala sila kasabot ato. Oh. Nga naman. No? Nga naman. Kay iskripto, pareho ra gyapon karon. Kanang script mo ra to itong basakon. Script kaning kalibutan, scripted ning human ni daan. Dili kay mo pa idali-dali buhat ang Dios og plano samtang gapadulong ang panahon magbuhat ang Dios. Dili na. Ay bisan gani kitang tao nga magplano ka nga naay buhaton nimo anang mga tuiga, karon pa lang gaplano na ka. Unsa pa nang Ginoo nga tagyas minuto. Kanang tanan dinis kalibutan, planado na sa Ginoo. Usa ang atong himuon, maniid ta, maminaw kita sa tanang sangyaw. Ay kanang magsasangyaw nga mayon nga dili maminaw sa uban. Baka ko na magsasangyaw din sa yuta. Dili na kinadalas Ginoo, nahadlok na siya ang mga tao niya mamalhin sa lain. Unay, prangka diya sa istorya. Karon kung sa may ato adayon himuon, atong subayon ng ingon ni Jesucristo nga ihatag to sa usa ka nason. Kung saan na itong pagsubay, moato ta sa panahon. Kung sa may panahon na to, ingon man siya nga, ang namao kaniadto mamao ugma lisod. Kung sa may namao dito, atong Jerusalem, kanang kingdom of praise, gibihag ni Nabucodonosor sa Babylonia. Sa tuig 606 BC. Maunay panahon nagibihag ang Jerusalem. Kanang kingdom of praise, gibihag ko. Unya, napahiuli ito sa paghari ni Artaxerxes sa Persia sa tuig 457. Moto'y paghiuli sa kingdom of praise. Moto'y pagpahiuli. Kingdom of praise itong napahiuli dito. Apan, alisdan to nga saserdoteha, alisdan to. Kadtong napahiuli dito nga kingdom of praise, alisdan to mga saserdoteha. Ang sukod ana 490 ka tuig. Mo na say sukod. Alisdan to saserdoteha dili tong kingdom of praise. Ato basahon sa Hebreo-hanon City. Dosi. Dara o. Kay kun aduna may pag-ilis sa pagkasaserdote, kinahanglan usab adunay pag-ilis sa kasuguan. Unsa ilisan dire?
ang pagkasaserdote. Dili ang kingdom of priest, ang pagkasaserdote mo to ilisan. O ang iilis ani mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang sukod ana 490. Mga kanang pagbuwa ni Kristo sa 26 AD, kingdom of priest na kanang Christianity karon. Kingdom of priest na siya. Apan tuod lagi kay nahimo maning biniyaan. Wala na may propeta nga nakasunod ang mga apostoles. Igo naman ang itong kasulti, sumala sa nakita nila. Mao nga ipadaghan sa Ginoo pinaagi sa mga sikta. Unang sikta nga nidawat ani gikan sa Israel mao ang Katoliko Romano. Gidawat nila ni. Unya kay di man mahimo nga Katoliko ra. Na may naisulat diri nga mga kabayo nga gikan sa kasadpan na mga alasan, na mga pula, na mga puti nga kabayo na itong dili man ni kabayo literal sa sambingay ani sa pananaon. Kini nagakahulugan nga mga pundok, mga sikta. Kay kanang sikta daw sama na sila sa kabayo nga sakyanan. Kay masakyan na sila. Munay sambingay ana sa Ginoo. Mao nga musugot sa dili ang mga pari sa Katoliko, masit up yun sila sa 1517. Ug miguwa dayon si Martin Luther. Katong binuhat ni, o katong gihimo ni Martin Luther, dili to iya sa dautan. Ginoo adto mo igabulag nilang duha. Aron nga pinaagya na madaghan ang tinuhuan ni Kristo. Munang bisan tuod si Martin Luther, ni-shift up sa Katoliko, pero ang isang niya si Kristo Diyos yapon. O, sabay na imong sala ni anak. Ngawa man ningon si Luther nga ako ang Diyos, di na si Jesus. Wa man. Diba, imong nga atong Ginoong si Kristo, ang dili bato kanato, datig kanato. Si Martin Luther. Ano sa man sa mahimong bato? Nga ang iyang sangyaw, si Isu Kristo, Diyos man. Si Isu Kristo manluluwas. Wala siya nahimong kabato. Nahimo siyang kabato sa mga pari sa Katoliko, pero sa atong Ginoong Isu Kristo, wala siya nahimong kabato. The same way ang tanang mga born again, ang tanang mga protestante, wala na nahimong kabato sa atong Ginoong Isu Kristo. Sama ni Anglican, Anglican Church, Methodist Church, Presbyterian Church, Baptist Church, isdiwa gina sa nahimong kabato, never gina na nahimong kabato. O sara ang nahimong kabato, ang ato kay suunang manalo. Asa siya nahimong kabato? Kanang pag-ingon nga si Kristo, tao ra o dili Diyos. Taong matuod o dili Diyos. Unya karon kay si Kristo man ang mubalik, ug muhari diri sa kalibutan sa nato 11:15 sa pinadayag. O ang ikapitong manulunda mihuyop sa iyang trumpeta, o sa langit dihay mga makusog nga tingog nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan, kaning kalibutan na himong gingharian sa atong Ginoo o sa iyang Kristo, o siya magahari hangtod sa kanturan. Unsay na himong gingharian? Ang sa atong Ginoong Jesucristo kaning kalibutan na imo ni mahiiyaha. Mo gani hinungdan nga gipadala sa dire, kay kanin ang kalibutan iyahanin dinhi siya buhari. So karon di ba na mahimo nga panalitan anis dapitan magsugod dayon sa Pilipinas. O nya sila gasimba nga ang atong Ginoong Jesucristo, ang atong Ginoo nga si Kristo manluluwas. Pero dili siya Diyos. Hindi ka bato ka. Nga naman, never man nga naisulat nga si Kristo dili Diyos. No.
Panalitan atong ingon nga tao ra si Kristo, naisulat nga tao. O correct, tao. Pero tao nga espiritu nga Dios. Murag ba kanilibog no? Tao nga espiritu nga Dios. Na ba na? Mahusay ba na to ni Arao? Sa Juan 4:24, unsa ang Dios? Ang Dios espiritu. Si Kristo nga sulti. Unsa na ang Dios? Espiritu. Sa Juan 3:6, ang gipanganak sa unod ba? Ang gipanganak sa espiritu, ang gipanganak sa espiritu, espiritu. Unya kay ang Dios espiritu man, mangutana ko, si Kristo anak sa Dios o dili? Anak sa Dios. Karon kay ang Dios espiritu man, sato pa si Kristo anak sa espiritu nga mga Dios. So kung ang gipanganak sa espiritu, espiritu, unsa man si Jesus? Espiritu nga tao. No? Dili mo nang dili pwede nga asa mabasa sa Biblia na si Iso Kristo espiritu nga tao, naaman tayo ito nga makamao sa put sa ginagmay nga sa nagtunon. Makita sa mata o sa iyong sabton. Di, ang natututanan niya raw, Juan 4:24, si Kristo nagsulti. Ang Diyos, espiritu. Unsa ang Diyos? Espiritu, klaro. Sa 3:6 sa Juan, siya na pinagsulti. Ang ipanganak sa espiritu, espiritu. Unya si Kristo, anak man sa espiritu. Isa may musupak anak, nga dili siya anak. Di kita musupak nga si Kristo anak sa espiritu. Unya espiritu maguro ng anak sa espiritu. Bakit pa niya? Di espiritu na ito si Jesus, nga tao. Nya usa ba ilang ilibato lang katudayong pagkabanhaw. Mo man ilahabot kay mangita lagi gyud og ikasupak. Klaro na nga masabtan, pero tungod kay dili man gyud dawaton, mangita gyud paagi nga supakon, unang dili gyud maluwas. Sa pagkabanhaw na ingon na si Jesus, ikapa ko ninyo. Kay ang espiritu walay unod, walay bukog sama sa una-una. Nga ako na nga. O di nabuha og samot ang mga taon. No? Isabot ko kay impierno. Ingon na yun, adili, espiritu. Nga naman, isaw mapagay mo espiritu ni Jesus naman sa ibong kong naiunon. Ingon ganit, ingon ganit sa, ikapa ko ninyo. Kay ako. Ikapa ko ninyo, kay ako inimao. Ang espiritu, walay unod, walay buko. Kunya si Jesus tao man, namin unod buko. Dili si espiritu. Sato ba, nasumpak na po ka, sayang giingon nga ang gipanganak sa espiritu, maluto na po ka na mo niya. No? Mo lang, kung sa may resulta mo lang, mo adtos lang tugig. Santaya na yung pangitag, isuporta nga teksto. Di, wala, impierno na. Kunya, kani pong mga tao karon, no? Kaingon din po na yung mga tao ron nga, balba? Isa pa ng balba? Ang ganahan nila, debate. Kuray buhat nila pangita o asa itong debate. Unya, kung ilang dahil kung ilahang bertikay mga tarungan. Kaya o kang sinunggo sa Diyos sama ni Moises. Ngayon taon, halos di ka mau musulti. Pirting pamalipad ni Moises, kaya di ka mau musulti. Ingon din ang Diyos, mas sa Aaron, no? Adada sa Aaron. O niya si Aaron na kamao po manulte, nga igo-igo naman po. Mao na nga dili ta diha magbasi. Ang atong basihan kaning gitawag ko successful niya. Mo na atong tanawon. O niya pag-abot sa panahon kung success na, tanaw na ito. Kay di naman mo kasulod. Nga naman, namang gitawag nga sumbat. Ingon man dahil siya diha, kung makatindog na ang anak sa tao, kamu usab, kung makatindog na ang anak sa tao sa pultahan, kamu musugod o tindog sa gawas kung magatuktok na magaingon, abrihi kami dito ba kung Ginoo, wala akong makailangan ninyo
Tubag ko itong mga tao dito sa gawas na gusto mo sunod. Ginoo, na nagbuhat kami ug mga milagro sa imong ngalan. Na nagpangaon ug na nagpanginom baya kami sa imong atubangan ug na nagsangyaw ka sa among kadalanan. Sa tubag ni Ginoong Hesus, wala ako makaila kaninyo among mga mamumuhat og dautan. Kinsa tong giilan niya mamumuhat og dautan? Nagakaon ug nagainom siyang atubangan. Asa man ako nato makita? No? Asa man ako nato makita? Dinga dai nga, kini mao ang akong lawas. O yang nagalawat kay Luka. Ha? At wala lagi itabunan. O ya, pinabugto pa kay Tri, dako kay non ako. Puti kayo. Oh. Una nga, mahimo na nun itong bastos. Ini mao ang akong lawas. Kumaon ka mo ni ini. Taon ko sa kiya, ako ramayaha. Ang uban, nagmay kayo, budget man, tag-piso na mo, yaha, balik 30 pesos naman ako kayo. Yun din siya. Mauni ang dugo ni Kristo. Inom mo kay inom po niya na. Kung sa ingon, na nagpangaon o nanang panginom kami sa imong katubangan kay di man na sila magbuhat ang nagtos kwarto at man na simba. Usado hatulo maghisgot sa kungalan. Anaa ako sa ilang kaniwala. O sa kanang pagsimba ninyo, naamo sa tubangan sa Diyos. O kung na nag-inom mo, na nagpangaon mo, bantay mo. Kaya ang gahulat ninyo, ilabog sa ngitnitan sa gawas. Kanang pagbuhat na mayroon. Di ba kayo pagbuhat ng sina-sina? Huwag kasibua, sina-sina mo ng imo. O na. No? Na nga kaning ato doon naman tayo panahon nagisubay gikan sa 457 otoy restoration of the kingdom of Greece. Otoy restoration nga ang labaw nga saserdote si Kristo, dili na si Aaron. Munang by the end ana dito sa 26 AD to 33 kaaway na si Kristo sa mga saserdote. Ang pinaka-high priest dito atong saserdoteha atong si Caiphas, si Anas, mo na to sila ang mga high priest. O nahimong kaaway sila. Ano man? Anong nahimong kaaway? Kay muribate naman si Jesus. Alisda naman itong mga saserdoteha o ang iilis gikan na sa atong Ginoong Jesucristo. Mao ang atong Ginoong Jesucristo. Dili na to. So ang mubuan sa kalibutan, kingdom of Christ gapon. Atong tanawon. From 457, iana ra ng sample ani. Negative 457. Atong isubtract sa 2,000 years of Christ, which is remaining year, remaining millennium, sa 7,000 years, which is second week. Unay second week, ani? Kaya ligwa si Kristo sa ika-5,000 years. Sa 5,000 millennium. Unang, doon ay bilhin nga 2,000. Musa, kanang kusya size dos, nagpahibalo ito. Tapos sa duha pa adlaw, ipahibuli ang atong kinabuhi. Ipahibuli ang kinabuhi. Tinan ka sa iyo tayo aning ka, tumulang ka. Anong na may pahiuli? Kay gikuha.
Ikuha na kani, gihatag na kani sa Dios, unya ikuha balik. Ang unang gitagaan aning kinabuhi mao si Adan. O unang gitagaan. Unang lingon ng Dios, dili ka mukaon sa kahoy nga nagila sa mayat sa dautan, kay sa adlaw na mukaon ka, mamatay ka gayon. Nikaon man siya Dan, ikuha sa Dios ang kinabuhi, o siya Dan nakalisdag kamatayon sa pag-ingon sa Dios, sa singot sa imong naong. Magkataon ka sa tinapay sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, andon mo pauli ko sa iyo. Kahulugan na to, mamatay na ang lawas niya Dan. Muna'y meaning na. Muna nga ikuha, kay di kang aning kamatayon niya Dan, ang tanan na nakaambit sa maura-usah nga kamatayon. Nakaambit itong kamatayon na. Siya na untay nakasala, pero ang tanan nakaambit. Mao nga, ang atong Ginoong Jesucristo, siya man ang pagkamanhaw, ang kinabuhi, naghulat siya sa ika-7 katuig, nga mao ang ikaduhang 7 katuig. Kaya ang unang 7 katuig, katong pagbuhat sa kalibutan. Nga sa ika-8 anak, ibuhat si Adan. Sa ika-7 ni pahulay ang Diyos. Mao nga, kanang istorya ni Noe, padulong ni Abraham, mula na dito na bilong atong si Manaha. Dunay anadir si Mana, iksit ani si Manaha, ug mao kana ang atong gitawag nga sikan weeks. Nga ni ana nga 7,000 katuig, nibuwa si Kristo sa ika-5 milyon from 26 AD to 33 AD. Ay 7 years man. Mao nga dunay remaining 2,000 years. Ug mao kani ang ingon sa Hosea 6:2, tapos sa duha ka adlaw ipahimuli ang atong kinabuhi sa ato pa kanang gisaan pa nga everlasting life. Tapos sa duha ka adlaw ipahimuli ang atong kinabuhi o sa ika-10 ka adlaw unsa na ni istorya panahon. Naanak ka kay sa diha. Ano sa among tabo? Sa ika-10 ka adlaw. Unang kukutuot ng Bible, kunya, isultis Bible tinuot, swerte ka. Kaya na may Bible sulti. No? Kung gawas ka na, doon natay diktasyon nga, tinuot na diktasyon sa Ginoo. Kadili mo pinakadikta ba? Ingon magulita na gani ato lang aging gabi, nakita na ko, ipakita ko sa Ginoo ba? Sa usa ka pananglita. Kani balibulan. Balibulan ni. Ang Ginoo, ya sa tungod sa balibulan nana. Sa igahawid sa mula, yan ipasa sa kaaway niya. Kay diri man ang kaaway. Pagpasa niya na yan kung salon diri. Wao niya balik diri. Pasa niyo ito, salon niyo diri. Kay siya ratanan kanang experience niyo buka. Siya ang gabuhat ng kaaway, siya po ang gabuhat ng bida. Inana. Itugpo na dito, itugpo. Pagtugpo na, ang iyang mga kaaway, perting salo. Asa, di magkasalo, iyang mga salon. Wao niya, balik ko dyan ng lalo. Ano na si lalo ibalik, dito sa babaw. Tugpo na po niya na, pagtugpo, taas magkamot ng Ginoo, kaya inigin na naman taas mo niya kamo. Pag inyo na, tabutan niya dito, ang mga kaaway niya, dili kasalo. Kay, musalo sa mula, pero dili kasalo. Kay ihamang kamot, taas magkamot. Ang Ginoo nagdula ang kalibutan sa rosa. Wa mahimo ang tao kung sa'y pagbuot sa Ginoo. So, Hosea 6:2, doon natin hinulat, may katulong adlaw nga banhaon ta. Kung kini nga pagkabanhaw, dili ni alang sa walay kinabuhi. Nakuha simenteryo. Sama sa 99% Christians nga nagdahom sila nga kanina pagkabanhaw alang ni adto nga dulot na. No?
Nagdahom sila nga kini nga pagkabanhaw nga gisangad sa banal nga kasulatan alang niadtong mga namatay na. Nga wala na sa kalibutan, wa na kay mapunit, wa na po kay makita. Unang ilang gilauman nga katong nangamatay sa unang panahon mubalik ito. Unang ilang gilauman apan kinsa man ang testigo na. Sila ikapakita ang abilidad. Si Moises, no? Si Moises, ilang gitagang sampol. Namatay. Wa pa kaabot sa Kanaan. Namatay na si Moises. Sa panahon sa itong Ginoong Kristo, nakita nila si Moises o si Elias. Mao nga tinuod yun. Nga kiniting namatay, buhi yun. Ay, ang pangutana, physical ba to o pananahon? Pananahon man to. Espiritu man itong nagpakita nila na niuli sa Diyos. Di man ang lawas ni Moises. No? Dili man kaya ang lawas ni Moises mo ay nibangon nga nakita ni Jesus kung nakita sa mga nakita ni Pedro. Ang nakita nila dito, usa lang kapananaw. Ang ilang nakita. Gani, pagbuka nila, wala na. Sa ilang mga mata, ang nakita nila, si Moises, Elias, Gatindo. Muna inulay si Pedro, magtutudlo, umuyon ka, magbuhat kong payag. O sa imo ha, o sa kang Moises, o sa kang Elias. Hindi nga, tulo maning magdayong ta. O man magbuha sila, o nawa man mo liho. Kung di mo mahinong tinuod, babay maliyak. Kaya doon ay panon nga nagiyag kong bayag. Kaya kanang iyan ni Juan Bautista, kanang iyak ng Elias, robots na. Bubuwa na dire nga ang kinauna na robots. Mga udlot sa kamuti, mga udlot sa lagpate, mga patong, himsog kayo ng panglawas. Kaya wag yung mantika ang musulod na bisag sa katulo na lang sa dago. Noon na sila isang tulong mag-una sa kaluwasan kaya ang mga anak ni Kristo anak musulod nila. Kaya makita mo sila nga dagkong edad. Abot 140, 150, 200, hangtod nga makabalik ang tao sa everlasting life. Unang tulo kapayag, usa kang Moises, usa ka Elias, usa kang Kristo. Pero ang Elias wala mo gawas. Moises wa mo gawas. Akong ginahuna na ikaw si Moises, wa po ka katungkol. Na akong giniingon nga magtungkol ka ni, datana, kaya kung tabangan, wa tungkol. Wala nga, o gunay mong buha, pasensya ay kita. Kaya ang kalibutan, lumba. O ang makadaog ana, maugid ko'y di mamatay. Ay sulat pa na? Yes. 2:11 sa pinadayan. Sa isulti, ang makadaog dili maunsa sa ikaduhang kamatayon, which is lawas. Ay ang ikaduhang kamatayon mga lawas. Unang kamatayon pagtuo, ikaduhang kamatayon sa tao lawas. Dili kay ang unang kamatayon kanang na gisod sa lungon, kana kunong pagkabukto sa gininhawa, manay unang kamatayon, ang ikaduha imperno, galutaw-lutaw na dito sa kalayo. Yan, nangguwa tong ulod na napatindaghana. No? Ato magiging ipuri. Busa, tuong sa dili, huwag ko'y mahimo. Pero ang unang kamatayon, ato na ito makita ni Adan, o ikaduha ko akong Adan. Kung siya may unang namatay ni Adan, lawas o pagtuo? Pagtuo. Disobedient by the law of God. No? Kung ito'y unang kamatayon ni Adan, sayang, kung gani nga si Saul, wala makatuman, sa dihang wala makatuman si Saul. Sa sugo, sa Ginoo, may papatay si ang tanang kaliwatan ni Amalek. Ningon ang Diyos, kanang pagsukol. Basahon, para ma-clear na to. Unang Samuel, 16.
Anita sa unang Samuel Kapitulo 15. No? O baka ni? Ha? 15:23 sa unang Samuel. Kay ang pagsukol samara sa sala sa lumay, sukol mong itong nimo adan. O ang pagkagahi sa kasing-kasing, samara sa pagdiwata o pag-alagad sa mga Diyos-Diyos. Tungod nini, tungod kay imong gisalikway ang pulong sa Ginoo, siya usab magasalikway kanimo gikan sa pagkahari. Tamo? Katong gihimo ni Adan pagsalikway to sa Dios. Pagsalikway to sa Dios, ang iyang gihimo mo toy first deed ni Adan. Unang kamatayon ni Adan pagtuo. Tungod niya na lumos ang kasing-kasing sa Diyos sa kasuko o gitunglo. Ingon ang Diyos, sa singot sa imong naon, magkaon ka sa tinapay sa tanang mga adlaw, sa imong kinabuhi. Sa to ba, kamatayon na to ni Adan sa iyang lawas. Dili kay namatay na sa Adan, maabot si Ginoong Jesucristo, bangunon si Adan, ito po balik sa impyerno. Katong kalayo, matay dragon, pasukan dito kalayo. Dili na mao kay wala pa na may tabo. Si Adan may ato ang salamin. Mo nga ang unang kamatayon disobedient, ikaduha physical nga lawas. Mo nga kaning pagkabanhaw dili ni sa mga namatay na walay lawas. Kundi alam ni sa mga buhi nga tao nga nangamatay na. Kaya ka mga tao, musukot lang sa dili, kung di nakambing na nemo, matay na. Pagkatao ni mo sa kalibutan mo, pagkamatao na matay na. Ha? Dili man kung sabto nga inikabugto ni mo, kung pagkamatay ni mo, wala pa kamatao na matay na kadaan. Kaya natao ka nga may kamatayon. Ang hinuon sa Ginoo, panahon ka nga sa ito kamatao ka nga, wala na itong kamatayon ni mo. Kano sa adaw ni may tabo? Sa ikatulo ka adlaw. Yan, musupak ka nga namin sa Bible. Unya, di man kakakita niyo, kung tumarataan niyo, di takakita. Sa panahon, hindi man may panahon niyo. Mga ka ng Diyos, magpanalag yung nagsinupot niyo sa kalibutan, gawakon mayo o dili mayo ko. Kung sa inuha, pagtugan sa kapanahunan. Bisan nga ni si Jesus, wala nito nga ni mga apostol. Abuhan ko nung sa city. Ato ko nung tanawon. Isang gram na ito na 10 -7. 3. Pili. 9. 9 - 5. Pili. 4. Kani, 9 na ito na 9 - 4. Pili. 5. Sa pili. Kung saan tuwi ka rin? 1543. Unya, dili na nakaani kutob, adi ka kakita sa istorya sa Ginoo nga doon ay koneksyon eh. Kaya nabasa nato sa kasaysayan, maulang ni tuig nga si Roy Lopez de Villalobos niabot sa Pilipinas diya sa Samar, Liti, o gidawat siya sa rabi nga si Kamutahan. O iyang gibulyagan ang Pilipinas, ang atong nasod, sa ngalan na Pilipinas. Yan, yan ang nakoto. Hindi ka nakita sa koneksyon na dito sa langit, kung sa koneksyon na dito ka, balikan nato ang Matthew 21:42-43. Therefore say I unto you, busa sultihan mo kamo. Kinsa tong kamo ani? Atong mga Israelitas na kingdom of praise. Pagakuhaon gikan kaninyo o ihatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Sa tapanay kingdom of praise dito. Kay mamunga man to sa mga bunga ato. Sa ratod nga pagkasulti, kanini niya mahimong Christian country. Nya daghan mang nasod na himong Christian country tingali.
Unsa man po silang piligan ng Christian country? Wa man po sa panahon. Namay panahon. No? Namay panahon. Ang atong nasod, Diyon ikabaliban. Maoy nahimong namunga isa biring props. Biring props, biring, sama, biring. Giving permission, bringing forth the fruits thereof. Ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga ni Terting sakit tayo. Paminaw. 30 yung pagkasakita. Ngayon dahil sila, kami, 33 ini, una mi, sulpot mo. Correct? Sulpota para nila. Kaya mo manahita mo yung taon sa itong Ginoong Kristo. Sulpot man po dito sa Israel yung taon. Pero remember, ang pasidaan sa itong Ginoong Kristo, ang mag-una, maulahi. O ang maulahi, maunay kapilbihan nila. No? Tigba yung bungog pero hindi. Ngato diha, maminaw na lang. Wag maging sila katubang. Kung mayroon sila nga, pili mo na tinuod. Diya sa mayroon tinuod. Pagkita. Sukod ha? Sa pag-ingon ni Kristo nga ang gingharian ni hatag sa usa ka nasod, mato ninyo mo nang nasulat, nakay kong sukod. Usod tuigan na gihatag. Usay pribadi mo nga kanak diha gihatag. Ay kita na isukod. Ay kaning panday, ipadat o kaning kalibutan, isudlan sa sala. Pagsulod sa sala, ipadadaan sa Ginoo mga panday para ayuhon ang kalibutan. Pero kinsa man sa tanang panday ang pinakanindot o pinakatinuod na panday? Katubang panday ng martilyo ra, walay sukod? O katug yung panday nga kumpleto na martilyo, na bordadera, na eskwala, na lansang, na gabas. Kumpleto yun. Dili ito humingo kag panday niya lantaw-lantaw ra ka. No? Unang, wagi ko balaka sa ilang gingon nga, bago na mo! Tinuod yun, yung taon. Pinakaulahi ko sa tanan. Pero, magigintay, naulahi nga mo, imaulahi. Man sa rona. Ang gingon niya, ang naulahi, muna mo'y nakakita kung asa ang istorya ipahimutan. Asa ang istorya sa Ginoo ipahimutan. Sila nga una, sila kakita sa yuta ni Abraham. Una sila. Kita nga wala na po damha, kita'y nakakita sa yuta ni Abraham. Mutuo sila nga dunay Holy City, balaang sila. Hindi sila mutuo nga dapitan. So kung dili na dapitan, tagay kung laing wala ang siyudad gawa sa dapitan. Dinis Pilipinas. Nga, kanag yung kumpirmado sa itong gobyerno na i-decree gikan sa itong gobyerno, gikan sa itong presidente. Dili kay kanang inyo rang Pangulo mag-declare nga kani, holy place ni. Inampalos-los na. Punta na. Kita na agi-wagi dili kita igawa, no? Presidential Decree 105 January 24, 1973. Kunya tanaw na to, ano 1973 man? Dili man sa 1972. Dili man sa 1974. Nganong 1973 man? Kay kanang sukod anang Holy City
430 years. Maunay sukod. Anong sukod ba yung 430 years sa Holy City? Kay kanang Holy City, mga anak ni Abraham na, katauhan ka na. Na naulipon sa unang panahon dito sa Egypto, sumala sa Exodo 12:40-41. Naulipon sila sa 430 na tuig. Mga anak ni Abraham. Kunya kay gibalhin man to. Dili naman na sila karon. Munang kung nakita na to, ang ilahang plan, kita na tutuha, ihulog. Yan naman, ilhana na nga wala na din siya ang espiritu nila. Ang espiritu sa pagkaanak ni Abraham. Oh, 430. Inuot yun. Maunay atong inugang niya. 430. Inugang ba? Ngano 1973. Narao. 3. 4 plus 7. 4 plus 3. 7. 9 plus 5 plus 4. Bring down. Sus, pastilan. O yan, usapan niya, tumutunod ini. Ganang Presidential Decree number 105/1973 mo na igama. O yan, ganang 430. Biblia na yung kasultian ni. O yan, tinuod mo gina nga maunay trademark, ilhanan sa Holy City. Balaan na sila. Ang kulang na to, pagtuo na lang. Kay mas labaw ang duda kaysa pagtuo. Mas daghan ang magduda kaysa magtuo. Una niya, problema na. O niya, kay 490 man ang sukod, di kanya sa 457, 490 man na, unang 10 minus 7, 3. Pila, 8 minus 5, 3. Munang niguwa siya sa 3380. Positive man eh. Imo na minus ng 400. 30 sa 490. Pila yun? 60. Idugang nimo ng 60 rin. To make it 490. Answer, 3. 13. Carry 1. 0. Carry 1. 2. Na ang repetition sa kingdom of Greece. That's why, kanang mudukon na to, mga anak ni Abraham, nga sa iyang kasing-kasing po ay tinago nga saan, nga mudawat sa pagkamanaw. Unang nibil kung magdani-dani ang taon, no sa pagmudani. Danhin mo na to, manhip lang nung mga way pulos ng tao. No? Hindi tatig dani, ikuta malingon na tuo mo. Kaya ang ato karon magsangyaw ra, matupas nila, sulti lang. O man po na istorya niya, isulti lang ang pulong. Ay isulti. Kubitaw ka ni, pagdawat na ko ani. Sus, kung makabalibad ko lang ko, di balibad ko. Kalingay, damgo manig. Yan din sila, si Mr. Yabo, damgo-damgo. Awak man mo'y mahingo anak. Di pa puno ka pamatuod, hindi na tinuod, kaya ang inyong una-una, di man ka mo ighatag o una-una sa Diyos. No? May untaog ka mo, may naghatag o una-una sa Diyos, aron ka mo mismo na hibalo mo nga ako na nag-istorya ng damgo-damgo. Di po. Ingon din siya, o history, di mo mutuo. Pero damgo ni Mr. Yamo mutuo mo. Alam-alam pag dawato na ito itong history na ang gabuhan sila naman po. No? Sila naman po. Naalala ka itong dawato. May atong basahon ng laing history. Huwag mo sukol. Ay mo, ingon nga, kana sila mo ibinuod, laing tinuuhan, kana. Di, mampo, sila-sila rin po na. Unang kita, di na lang kamusulti nga, kita rin pinuod. Kaya ang Katoliko Romano, tinuod na. Ang mga Protestante, tinuod na sila yun. Kaya dinama, gina sila sa Ginoo na. Ang Katoliko Romano, ginama sa Ginoo. Unya, lain silang tahas. Ang ilang tahas, mao ang paghulagway sa larawan
sa mga balaang tao. Aron dili malimtan sa mga sumusunod na kaliwatan. Munang wala na sila sala ang pagsimba nila nga magubang sila larawan ni Maria ya. Naay Maria ya, sila kanay si Maria, masuko man sa may nakasalanan. Ingon nito Arche, Pastor Arche. Nakasala mo. Nag-Diyos mo, simba mo Diyos. May nag-iingon na sila, Maria, tabangi ko Maria, ikaw kong Diyos, o man. Nagbutang ra sila larawan ni Maria sa ilang pagsimba, paghandom, pagmahal. Inya, sa may salak na himo na, nagbutang sila larawan ni Senyor San Vicente. Ini larawan ni Senyor San Vicente. Di, ang mga sumusunod nilang kaliwa, ito pa nga, amo din ni Senyor San Vicente. Sama itong pare. Isa to? Si Father isa Kalungsod, no? Father Kalungsod. Saan to? Saan dito? Masantos Intron. Pedro Kalungsod. Espirituhan ng mga tao na may espiritu ato sa lawas na gipadala ang Diyos. Di man ito mahimong iso, mamubuhat na ng atubangan sa mga mupamatuod sa buhat sa Ginoo kung wala ng espiritu diha magpuyo. Wala ipadala ang Ginoo ng espiritu sa tao, di na kabaro. Huwag kaya na diha. Bosa, pinuhatan nilang larawan, di ang mga tao, ay kalungan, pag rin si Pedro, so, wala na sila makasalanan. Lain-lain lang nagtahas. Ang mga bulagin, huwag man sila ilabot. Sa tahas, sa pagsimba o sa pagbaton, mo na ilahang tahas. Una nga, para na ko, dinigib na sa'yo. Makakuliki yung taon ng panagang, ang mga sinti. Atihon silang mayos, larawan. Sa kasa sila punit, at kung naman sila sa kirubin. Ganit mo itong ilang kontra kayo. Di ba ka mga malugit-lugit kayo? Ang atong Ginoo nagpabuhat og kirubin. Pagabot ito sa Templo ni Solomon, gipakuli itong mga manana. Yan, ang mahulugan ba ito? Nagsimba na sila. Sa mga larawan. Wala. Ay kung ako ang debater nila, nagbutang kang mga revolto diha, insa may mong kamaturan, gisimba na mo ni. Wala. Sato pa, ikaw ay kasimba. Dili kami. Unang wala na silang kasala. Unang kamo na may inyong anak. Ay lang ito niya nagilabay. Ay ito na yung pasipandina. Ay naman na espiritu. Ang espiritu niuling mas Ginoo. Ay namatay naman ang lawas Pagkamatay sa lawas ang espiritu di man po tumuubag lubong. Bubalik man to sa Ginoo sumala niya. O niya, ang mo itong pasipataan, dok-doko ni mo, yatak-yatakan ni mo, magigbalipay ng Ginoo. Isang gani ka ng ilaga. No? Kanang ilaga, imong nagmala na, nahintap mo nga sa mga. Usa ka man nagkiti. Nga kanang ngipon sa ilaga, yung ipang lungos place. Kay, kanang iyahang bungon, kutkot man. Ikutkot mo sa ilaga. Kanang bungon. Kanang sagutan niya, kanang uway na itong kahawin sa subong. Pag-adto niya wala iwan. Wala na tuma, kaya nga usik na. Naglitag sa ilaga, nakadakop. Pagkadakop ko ilaga, gilugit-lugit lang ito sa ilaga. Din gipanitan. Din gibuyan. Wala patya. Sabi mo, pag-uli, namatay ang managiti. Tungod kay sakitan ng tiyan. Ang ibati siya laga, ibati niya. Una-una ilaga na. Ilagaro na. Unang nana sa Diyos. Unang kanang mga larawan sa Katoliko, dili na lang na natuyapi. Kuan, kanang isgot. Wala na sila labon. Wala na sila makasala. Isang pa kung saan pa ninyo basa ng Exodo. Magkamuray ka basa, Labaw pa na mga pare, Sige, nagbasa. Ganun di maging na sila mahatlok,
Tungod kay ang Ginoo nagtrabaho sa ilang kasing-kasing. Buhatan na. Wala na ilabot diha. Katong mga Diyos-Diyosan sa una, mga tao to nga maangkot og pagka-Diyos ba? Nga gusto nila labuan ng Diyos sama tong hari ako tong Diyos-Diyosan sa Amon. Atong Diyos-Diyosan sa Astarot. Atong giyugbuan ni Salomon. Mao naman to sila. Kana ilhadiman, wa man mag-ingon sila nga Dios na. Butang ron sila larawan ni Maria, larawan ni Juan, nana sa Badista, suko kay nila anak. So may labot niyo magsimba sila anak. Hindi na sila maluwas, kamo ba ni maluwas? Hindi na sila maluwas, kamo dai nang di maluwas. Di man kamo. Basta hindi na sila dai magsimba na sila anak o iapil na sila simbahan. Pero wala sila magsimba. Tanaw na Ginoo na nila. Wala to, no? Makuhon na natin live sa radyo. Vivo. Magsugod sa alas City. Ha? Di ka masumbi. Okay ra. Pero itong panimbaho dire. Pero hindi itong panimbaho. Okay, dagang kayo salamat. Bumalik na sa sunod na po kayo.